ko sa Ehipto ug dugay Hello kamo guys, nagpuyo sa magandang kaminawan. gabi. Unya, gidala ko kamo sa yuta sa mga Amorihanon nga nagpuyo sa silangan sa Jordan. Nakigubat sila kaninyo ug gipadaog ko kamo. Gipanagihan ninyo ang ilang yuta Yes, ug kain tayo. gilagad ko sila samtang kamo midasdas. Yan ako ulam nga native na chicken. Haring sa Moab nakigubat sa Israel. Nagpadala I-fry siya na kay ako, Sagi i-fry. kang Balaam, anak ni Beor. Naghangyo kaniya sa pagtunglo kaninyo. Yeah. Apan wala pumamati kang Balaam. Kasi pangalan niya. Usa gipanalanginan kamo niya ug giluwas ko kamo ikan kang Balak. Mitabok kamo sa Jordan ug miabot kamo sa Kain Jericho. tayo guys. Ang mga tao sa Jericho nakigubat kaninyo, ingon man ang mga Amorihanon, ang mga Perisihanon, Lettuce ako ang mga guys. Kanaanon, ang Ano, mga hindi ko alam ano Hivihanon, pangalan ang niya. mga Gergasihanon, Okay ram dahil ang mga Hivihanon, ug ang mga Jebusihanon. Gipadaog ko kamo bato kanila. Gilisang ko ang duha ka haring Amorihanon aron maabog ninyo sila. Dili kini tungod sa inyong mga espada o kanak. Gihatagan ko kamong yuta nga dili kamoy nag-ugmad ug mga syudad nga dili kamoy nagtubo. Namuyo kamo didto ug nagkaon sa mga paras ug mga olibo nga dili kamoy nagkaon. Sila. Ang pulong sa Ginoo sa Diyos. Ang iyang ugma hangtod sa kaangkuhan. Ang iyang ugma hangtod sa kaangkuhan. Ano gamay din? Kusog ko yun. Ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa mga Diyos, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo sa kaginuhan, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Ang iyang hugma hangtod sa kahangturan. Nga nagauna sa iyang katawan latas sa kamingawan, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Nga naglaglag sa dakong mga hari, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. O nagpatay sa gamhanang mga hari, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Ang iyang hugma hangtod sa kahangturan. Ug naghimo sa ilang yuta nga usa ka kabilin, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Ang kabilin ni Israel iyang sulugoon, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Ug nagpalingkawas ka nato gikan sa atong mga kaaway, kaya ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan.
Hoy, mama ron. Isi kaki gitu. Kesel ba? Ina lang. Ulit yung isa. Ang Ginoo manaa kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Pipila ka Pariseo miduol og misulay pagdikti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana kapulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus nitubag, wala pa kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan. Sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae ug niingon tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Usa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglan na dili bulaton sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana mosulat sa iyang asawa o pahibalo sa pakigulat o siya makabulag na kaniya. Sa Jesus nitubag, nitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay kamo gahi magulo. Ang pandili kayo kini mao sa sinugdan. Busasultihan ko kamo na bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa makapanapaw kung siya magbiyog lain. Ang iyang mga tinunan niingon kaniya kung mo Ito pag ninyong usab ni tali sa bata panapo jud. o sa asawa maayo pag dili na lang magbinyo. Si Jesus nitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kundi alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. O may dili gayon makahimo pagminyo kay natawo nga kapunang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan ining akong gitudlo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Basta gihiusa sa Dios, dili na yun pwedeng bulaton. Ngayon mo, dili. Huwag nagbuwag yan ninyo. Duha ni siya Sinaw man. kahulugan sa ato karon. Kinsa man gihiusa sa Dios, kana ang gitawag bali-bali. Sabaaman bambo. Bilang kasal, balik. Kinsa man ang balik na ikasal. Daw. Kanang babae o lalaki, sakto si edad. Ato din 18 man. Daw. Pero sa simbahan, 14 ang minimum age sa babae, 16 sa lalaki. Na pwede kaslon sa simbahan, pero kay conflict man sa atong gitawag og civil or family code nato sa atong nasod, kinahanglan i-level na lang 18.
malusot ang minimum age. Ikaduha, Balaw sa simbahan ni 14 ra. ang Hindi na ilang ba paghimong desisyon. Mature ba? Una, Kailan na sa kay maminyo. expression sa maturity, Oo, 14 ra. kinahanglan, wa Ako sila sa 14 ko pugsa. sala. Kuan Sa pa may na ba? makapugos pagminyo, kanang makdos ng daan. Mo din sa una mo no. Number one na makapugos Ayaw magminyo, no? pagminyo, basta makdos ng daan. Unang nindot kayo, kung mamagdos gani, ang babae, yakatanon pa, ayaw dayo ingon, pakasal mo. Mga ganay sayot kayo. Kaya mapugos man na, ang ilang maturity na wag kang kaya nag-agad na lang sa nagpugos nila. Or magpakasal ka kay magdos na ko. Ayun. Ang ako yung tambagan na kung mudamok na rin ako ginanginon, panganak ko sa niya humansaw sa katuig mong panganak, pamalandungi kung kamo bagyong duha na higugmaay. Kaya kasagaran magkudanin magmidyong mga magdos na hindi umang panganak may mga lukot. Kinagabay ka na nabuntis sila kan. Sa'yo Accident. pili ani. No. Hawa na din gawas ding away. Mas may ayaw Ay, sa bungot niya. magpugusto niya. Ikaduha na sign of maturity kanang doon na sila'y panginabuhian. Doon na makasustain sa ilang kaugalingon. Doon na mga trabaho. Mabita ng lukoy kaya ni mga batanon na ito karon ang ilang yung nakatunan ka na yung pagtinuhangay. Sure, mokbo. Basta ka maunang mo drive o motor, angkas na yun, may lisensya, may registro. Puno rin ang mga puno yan. Anak na mga luyos kulal. Luyos puno as lubi, mangga, anak, nagtila na yun. Wakir, waimohan. Hindi ko mana, sulta, hindi ka mabdos, Sabi, balik siri ka. Luyos kasi. Kanan sa inagbuhi. May nahadlok. Asa na mo cover kami, luyos kasi. Bangan. Bakit? Mauna sa imo palit daya pero na. Buwag kayo, hindi kabuan. Kadang-kadang mga pila kabuan, soroy-soroy na sa anak na nabuntisan. Tuwa na sa ilaing nito ka. Huwag mga buot. Nga naman, wala bitaon sila hingmaan. Nga ikaapat na basic requirement sa maturity, nakasabot sila na kinidi ang bumata na minyo hangtod na ginis kamatayon, mag-inunungay na gini. Nga doon na sila yung personal conviction na hinig minyo na ko hangtod na ginis kamatayon. Kaya i-check na sa inyong mga anak. Dili kay minyo na yun, basta lang nakasal. Mga pang mga Buddha, pwedeng nagkuhan, sinina, mahal kay gasto. Gamay na ba kay gihatag sa kayo eh? Ang inom, ang kaon, ang ilang yung video-video, murag himog salida-salida, hanimon-hanimon ko no, nadugay na naglusong ka ng anak. What kasabot kung sa ni marriage? Sumunod giusas Ginoo. So pasabot og naaaning ni ati aning matured decision making valid ang ilang kasal. O doon na may mahitabo ang mga Kristyanan ini kumanas kami niyoon, kumanas kasal, di na rin ang magbuwag bahala ng mga panga. Di na sa ginakuha ko sa simbahan. Pero kung wala ganing maturity, ganing freedom sa paghimog desisyon, yung matured na desisyon sa lalaki o sa babae, pwede sila i-annul. Unang doon natin gitawag sa simbahan o declaration of nullity. Kana bang i-declare sa simbahan na way kasal na balik na nahimo tungod kay ang ilang consent ihalian sa immaturity, psychological immaturity, o personal circumstances na pugos tungod
divorce o pakasal. So sa mga pinaka root cause aning maong kontrobersiya panahon ni Jesus o ni Moises na kung ang gyud ang mga tao nga mag-divorce ni ang sala. Sala. Nainangutanan ako, Pader, tinuod ka nga 14 ang babae, 16 ang laki, pwede kaslon. Ako, kasal ka pa rin. Ikaw ang naibuhay. Ako, kung sa may ilhanan na sila ikabual, basta dili, mga premarital sex, kung naguyam sila, yung yo'y sexual activity, kaya nasayon sila balaan ang maong buhat. Nagdili na siya pwede basta wapay sakramento. Kinsa ninyo din niya ang namin niyo nawagay premarital sex na nahitabo. Pagkahuman ng kasal o na panag-sex na sa mga ikawaw. 1, 2, animal yun. Lugar pagkabuo. Wato sila mamaka. Congratulations. Down na yun. Ako mama, papa, kung walang to sila mamaka, nisulti nga 13 katuig silang uyab. Pagminyo nila, Kasabot na di ba ang mo una na nila, down mo. panagdo, doon pa nilang itawa, Down mo. pagkumangyos kasal. Yan nila, hindi silang uyo. O na, ang timaan na ang nagminyo, mature, inikumangyos kasal, dili mo tibot Butan sila, nila isig bamboo. kaginikanan, pagtabok-tabok lang yung anak, mula yung puyo, kanang dili makalain ng puyo kung magkasal, mga buang muna. No? Mga immature na. Inyong mga anak karon, iwasunon manugnaon ka umuban. Kumusta man, pag magkasal, dilain. Wala. Una ang batipon sa inyo. Mga buang mo, yan ka na siya maginikana ng uban, na otro sa mga buang mo. Di sa palagin mo, di na lang, naman ko ang kwarto, kaya lang mo anak. Munsa. Nilain ganun na yung testo ang babae o lalaki magtipon, dadon, mubiya silang ginikanan o mahimong musa. Ana. Sa unang pagbasa, ipanaligdan sa Diyos ang mga Israelita. Tungod kay ang gugma sa Diyos, matod pa sa itong tubag sa Salmo. So, titubag na to. Ang iyang gugma, pangtod, sa kahanturan. Iyang atiman ang mga Israelita nga mibiyahe gikan sa Egypto o gikan pag sa lugar ni Abraham. Mibiyahe sila hangtod na to sa promised land. Manong atiman man sila sa Ginoo tungod kay nagmasinugtanon sa sugo sa Ginoo. Wa sila pasakti. Muna ang ubang ginikanan ay lang muglain. May nidinhi, ewa naman sa may anak, ikaramay akong dugtong anak, o nangaminyo ng tinigsoon, dinhi na lang mo. Ayaw, palain na ginagawa, pabiyakin sa inyo, kay ang timaan ang relasyon na tinutanay, kung sila naging lumamot buyo, ay kabalaka, at timanon ragin na sa Ginoo. O lagi na, Yung bata. sinanglan doon nagyo'y kasal. Giling niya yung tupad. Ligo ang bata ganun. Yung tinarong to yung kasal. Tubok ka rin. Hindi Tubok na na yung buwan. tinarong to yung kasal. Ako sa una, katulog yung ko ng hata-hata o pakasal. Ako yung isiguro, una, nawa yung premarital sex na mahitabo. Ang ito yung una. Ikaduha, kamaon akong manginabuhi na moto na sa ko'y trabaho. Nga ikatulo, suot ko sa Ginoo. Motong active yun ko sa simbahan. Ikaw pa, kinahanglan pagbuot sa Ginoo ang akong pagminyo. Dili lang sa nakuros-uros na akong kahiblaw na makatilaw ko aning minyo. Ang resulta, nangawatan dito noong plano, ipuli ang kaning pagkapalit. Ang ako din na pangasawa, mao ang simbahan. Karon,
sa diyong gisiguro nga ihigugma ta mo akong mga katawhan. Katis yan. Yan, ang problema, kamo na lang kung nahigugma ba mo na ako. Higugma mo na ako. Guys, kakudo ko, baligyan na sa tagsla. Yun na si timaan sa gugma, mupalit yung slat. Nga naman, kaya ang timaan na ang pamilya ng higugma ay maghinatagay ang bana muhatag adto sa asawa sa tanan niyang maayo, ang asawa sa muhatag sa bana sa tanan niyang maayo. Mapitanan di jud mo tugot anang saway gikuha ng asawa o bana nga mag-iyahay sa ilang kwarta ug na sila income ba. Ang asawa siya sa kupot-kupot siyang income, ang bana siya sa kupot-kupot silang income. Nga magbahin tayo kung sa imo ng expenses ana, ako sa ni expenses ani mga buangon mo. Tipuna ginatanan ang asawa mo ay magkupot sa inyong bahandi. Siya mao'y bookkeeper, ang bana mao'y manager, mo'y tighimog desisyon. Mo'y sakto, ang asawa mo'y magbuot. Ang asawa, sunod din na sa desisyon sa bana. Pero ang bana, muhimog desisyon tungod kay makaayo sa iyang asawa o sa ilang pamilya. Dili lang sa iyang kaugalingon. Mao na hinindot. Wala din paling ito mga project. Ayaw ni nato, dili. Kamu may akong asawa, simbahan man. Makahatag pa ni kalipay sa simbahan o dili. Daon na yun. Yan, ang inyong Daon. palitos lang. Kalipay na o Daon, dili. Daon. Wak di masa kamalit. Daon. Kalipay. Daon ba mo? So ang atong halin sa SPF da niabot na o 41,286 slots. Niya ato sa halin sa special slot. Niabot katong DWD, Divine Wisdom and Development. Niabot na atong halin o 3,466 slots. 2,534 slots na lang ang nahibilin. Pagpaka na ito ang talang napalit sila magkaya. Kining atong pag-atiman sa atong simbahan o sa atong mga kalibutan, mauni ang ipangita sa Ginoo aron mulambok ang atong kinabuhi. Diri sa atong kinabuhi sa pamilya, kinahanglan maligpon kaya ang pamilya man mo'y sukaranan sa dako nga katilingban. Kung mabungkag gani ang pamilya, mabungkag sa tanan. Muna ang kantong matupad ni Kristo ang ginatagan sa grasya sa pagminyo, magminyo. Ang sa tagain ni mao grasya, ayaw lang sa pamubos o minyo. Yaw sa magyo'y timaan na mailahan nato kung mitawag atas Ginoo nga magminyo o dili. Ayaw yun mag-engage of premarital sex. Kana yun number 1. Itudlo na sa mga batanon sa inyong mga anak, sa inyong mga apo. Nindot kayo ang atong feelings sa panag-uyab at wala mo anang premarital sex. Malinawon o malipayon ang inyong pagigugma ay isip panag-uyab. Nga magminyosan, nawakin hitabong premarital sex. Nindot sa kanyang kinabuhis kami niyoon, bisag naapay daghang mga problema, daghang mga pagsulay. Nindot yun kayo. Ikaw, pa there premarital sex ni nindot na lagi. Congratulations. Iluwas mo sa Ginoo sa kabati. Kaya nahigugma man ang Ginoo na to. Pero mas lahi pa yun kung nirespan pa ka sa gugma sa natos Ginoo. Mas lahi yun. Nindot man ginagay. Ang Ginoo mo pa nindot, ginastong kinabot. Pero mas nindot yun. Nya ikatudlo pag ginani mo natos imong mga anak o mga apo. Aron mo nindot sa ilang kinabuhi. Dili magkalit-silitsi. Mga 90% sa akong nahibawan na premarital sex una nagminyo na ana-ana yung kinabuhi ang uban ang buwag yun.
99% sa akong nahibawan nga wa gyud mag-premarital sex sa ilang pagminyo hangtod karon malipayon o lig-on kay ang ilang pagigugmay. So ay sa inyong survey sa inyong mga kailan. Kanang yung tininood yun ba? Oo, yung mga mantay na lang, nindot yun na sila o kinabuhi. Binos tayo ang yawa-yawa. Hindi katapos ang lingi sa imong tupad. Hindi na mga uhag na ta, na dili magpuna-una. Sige. Hindi na mga uhag na ta, na dili yun magpuna-una. May nindot. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katauhan. Mga isyo ng Diyos nagtawag sa kabalaan sa kaminyoon aron mulambo sa pangatong kinabuhing Diyos. Salamat guys. Usa, magasigon kitang moingon, Salamat sa Ginoo, pamatian kami. Bye-bye.